Diyan sa mo gabi ba? Butter ko, kaon sa alis lang. Naon sa naman na siyo. Okay, ano ka? Sasa ko ba eh? Isa ko mo. Hoy, naon sa ka? Hoy! Ay, ano ba tayo pala? Ano, sayo mo ka? Tay, gandam ko. Lumailing may gabi dito sa timbak. Tay na ko'y kasayaw untang bayi. Ingo po kong gipukaw. Okay kalaki. Tay, pa maser? Hapit na recess? Usama, naman ko'y 5 dire. Palalit yung marbol. Nakidos ko, nakidos. Matay ka niya, kung piso papalit. Unta na ako nag-text na eh. Ay, ato na ipalit. Sige, tira naman eh. May tumuto naman dahil ron. Wala tato akong mga estudyante ito. Iyo, lagi ko sa to'y gabi eh. Tay, ang dama nga to, nagadalag, kaskas. Huwag ko niyo mo bikuyo. Wala, Good morning, class! Good morning, Sir Bingo! Let's go niya! Bugal-bugal lang mo ah! Lead the pray! Ako, sir! Kisa pa mo na yung lights ko niya! Tarong nga na yung tubag! Isog ka! Adi ko isog, sir. Ako yung lead the play. Tarong nga! Kay may na magkasabot ah! Sige. Ito yung atong mata, gidungo ang ulo. Ug atong ihatag ang presensya sa atong Ginoo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Take your seat! I will take your attendance. If I call your name, just raise your hand and say present. Sir! Okay. Mr. Lasconia, Present, sir! Mr. Sergio, Present, sir! Mr. Saire. Absent, sir! Oh, absent ay Saire. Hagbong na siya. Absinos kayo. Hagbong ni Saire. Kinsay sila ng Saire? Ako, sir! Kuyog ba gabi eh! Namayli may itos timaw! Ay, kuyog dahil mo? Namayo. Ingay siya kayong graduation na siya ribbon. What? Best in absent. Ako inon, sir! Dili ko malimot! Last but not the least, Mr. Garcia. Present, sir! Ayun kang bata ka, bantay ka rin di ka ka-answeron. Okay ka? Our lesson for today is all about blind people. Died. People. Kabalo mo ani class? Say dive people by Pre, putulan nimo kanang dive people kanang mo dive ba mga divers kanang swimming pool. Gago! Oh na, mga putol mo duha. Sir, kabalo ka na, sir. Estudyante na speaker section. Your answer is wrong. Sabot aning died na namatay. Sabot aning people, itang mga tawo. Talaktod na istorya, na namatay, nga tawo. Sabot mo? Wa may kasabot. Tinga naman pa dyan ang tawo. Hayop ng inyong pagtuo. Ang pasabot aning died people, kitang tawo ug mamatay, nga kitay paignan. Example ako, ug mamatay. Ang ganahan ako nga moadto sa langit. Kinsa may ganahan mo kuyog nako? Sa kamot rin tayo mamamatay. Klas kunya, mukuyog ka? Tay, ganan ta akong maagto, sir. Dili na naman ko kay mamayli pa mi unya. Ay sayang kaayo. Sayang kayo. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. Ikaw, Mr. Sergio. Ako sir, dira ko mo sir kay mangisog si mama hapon ako mauli. Kung mauli.
Ikaw, Mr. Garcia? Dili ra ko sir, kay maglungag pa ko pag-uli na ako. Pag isga niya akong mama, di ko maglungag. Kung ganahan ka mo, sorry dito sir, ikaw ra sir, ayaw ra may ikuyog. Inyo, mga bogo! Ang akong buot pasabot, kung kita mamatay, lagi tayo paignan. Sa heaven o sa imperno. Asa mo ganahan, ana? Sa heaven, hapsay. Sa imperno, init. Kamu, asa mo ganahan, ana? Kamu, asa mo ganahan, ana? Sir, wala na yung pasabot. Imo pa may itoy-toyog. Matay ako sir, ganahan mamatay ko sir. Adto ko sa Robinson, kidagan itong chicks. Dagan sa nina ito, dagan sa nina sir. Kidagan itong chicks. Ako sir, ato ko sa 7-Eleven kay dahang kalanon. Tas bugnaw. Ako sir, dito ko si Baan sir. Kay na boneless, na ihaw-ihaw, dagan kay sir. Tilan, puro mo mga bugo. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo